nga Dios nga moy mo hatag kanato sa kalinaw sa atong una kasing-kasing katagaan ta niya o pagpamalandong sa iyang mga pulong aron makatuon ko sa kinaiya ni Jesus, no? Isip niya na may so, manit na sa tulungan sa tungod kaya niya ata dining sa ining tulungan usab ni Satanas dinis kalibutan. Duha ka klase igsoon. I hope na niya sa tulungan ni Jesus. Aron kita makatuon sa kinaiya niya, no? Muna nga ang kalag, kinahanglan luwason gikan sa tanang supak sa pagkamaunongon sa Dios. Muna sa pagtuon, natuton ang pulong sa Dios, no? Usa niini nga mohatag nato ideya kung saon nga mabuntog nato ang mga buwan ni Satanas. Pangibuntag sa duyungan pamilya, no? Kapisabat. Muna ito papamalandong igsoon, sumala sa Desire of Ages, page 330. Nga usa niini nga papamalandong nato nga makatuon kita sa kinaiya ni Jesus. Ang kinaiya ni Jesus paingon gid kadto sa langit, no? Una igsoon, dayon papamalandong nato nga usa niini ang imong kinabuhi ug ang akong kinabuhi man lang, no? Idi maabot ang panahon, wa ta kabalo, ugma pa. Sunod tuig mawala ta, no? Muna nga ato hinduman, ang ato ang paghandang pagridi sa atong kinabuhi espirituano, no? Kasi nag-ready na sa material pero sa espirituano wala ta nag-ready. Muna pinakakuyaw igsoon, no? Muna nga ato hinduman sa atong kinabuhi. Ang atong leksyon karon tinuod nga pagsimba. Kining sa hiding pa lang igsoon nga nagitawag ba tinuod nga pagsimba. Ano na dai dili tinuod nga pagsimba igsoon? E naman diri ang atong hiding tinuod nga pagsimba. Unsa inyong leksyon mo niagi? Nga gidala. Ay niro beauty leksyon 4 man taro no? Leksyon 4. Tinuod nga pagsimba. Ano na dai dili tinuod nga pagsimba? Now, gikan pa ni sa atong hinumduman, gikan sa Old Testament time, hantod sa New Testament time, nagpatayo ng dili tinuod nga pagsimba. Pero atong pamalandungon, mahimong atong leksyon sa pagkagaron, ang tinuod nga pagsimba, mo gining sentro. Ang sentro nga atong mapamalandong, Exodo 25:8. Muna itong kitiks karon sa atong tekstong sa gulon sa atong leksyon. Apa sa dili pa kanto makahimos pagluhod, magluhod ta mga itag kay barong kalag kantos tuboy ni Dios. Amahan ug balaan nga Dios nasa trono sa sa mga langit, ikaw nagbuhat sa langit ug sa yuta.